Guys, mao ni diri ang perting lapadang balanghoyan. Kining balanghoyan na perting taasan eh. Abot pa na siya dito sa tumoy, guys. Nagatbang ni sila, guys, diri pud nga habig na diha. Ano yung balanghoyan perting lapada. Karon pa ko kakita o grabe ka lapad kadako nga balanghoyan. Pero matud pa nila ang kini nga maong balanghoy dili ni siya pwede makaon. Kay himuon daw ko nun yung feeds. Kung karon pasad ko nakadungog nga naay balanghoy day nga dili pwede kaunon. Pero managana na lang punta, guys, kay base sa akong nahinumduman aduna toy duha ka pamilyahan sa Bohol man siguro to nga pagkaon nilang balanghoy nangamatay kay nalanag daw kuno. Oh, mo ni diri, guys. Medyo taas jud siya nga area. Muragikan sa atong pagkuan mga pila na ka minuto ang ato ang dagan. Pero wala pa nahuman ang maong itason sa balanghoyan. Nya pertira bang lipiyaw sa ilaw man ni, guys. Natoy kaysa nakaagi mi diri sa kuang Paris. Nagagmay pa na yung balanghoy na helicopter sa tungod murag na gitunton nga PC ba kay gipanag-iya man daw kuno ni siya sa usa ka prominenteng tao dere. Pertig yung taasa, guys. Oh, ana balanghoyan pa na siya dia lapad, di na kayo makita ang view sa unahan. Doon kay masalipdan na siya sa gitason. Oh, kana balanghoyan gyapon na siya diha. Ya perti ninduta diri mahapon, guys. Labi na udi lang magulan. Kay grabe ka ang view niya sa unahang habig niini. Perti ka nindot. Napada, guys, oh. Kasi babaw. Balanghoy pa na, guys. Na murag makaingon ta nga kanang kahoy o sagbot pero kabalanghoyan na. O diri kutob ang ato sa unahan. Sa unahan nga bahin mao na ang kinutuban sa ilang balanghoyan. Na base sa ako ang nakuan gipanag-iya daw kuno siya sa mga sa badista. Oh, kini oh. Terting lapada gyud, guys. Sukan-sukan karon pa ko kita ning murag diri ra ni dapita. Mao ni ang pahinay tagdagan, ha. Mao ni diri ang utlanan sa balanghoyan, guys. Oh, okay, kini may container van diare. Oh. Oh, diyan ako top, guys, ang utlanan sa balanghoyan. Na mao na diha. Kay diha sa sunod nga habig na pud kanang tag-as guman naman sad na siya. Oh, grabe atong i-zoom gamay, guys, ha. Oh, mo na yung mga balanghoy. Mo nga ang lapad o taas nga balanghoyan diri sa Mindanao.